Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria, ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Mahimo unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang Pulong nahimong tao, ug mipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Iampo mo kami, mahal nga Inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesukristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo, ibubo sa among mga kalag aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel nasayod sa pagkatawo ni Kristo imong Anak tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.